Unsa? Unsa ko daw makibuwag mo kanako, ha? Unsa makibuhat ako? Um, gusto lang una ko mag-focus sa akong kaugalingon ko. Ano naman? Nagkasamok pa di ko nimo? Ha? Uwa man, pero... Kuan, mabisi naman po niya ako, good. Easy. Eh, ano man? Kay... Kay malarga ko sa laing nasod. O, gato na ko trabaho. Oh, Sorry, Cole. Pero buwag na ta. Tinod nga buwag mo ni Cole. Nahibaw lagi ka. Sa ko mahibaw nga nanabi man siya sa mga tao nga ibuwagan ko kanya. Kay di na niya kaya yung butasan. Toxic na ko kayo yung relasyon. Unsa? Hmm. Wag ka, ako di na. Pero ay kabla ka. Ako, o kumutuwa na. Kaya nahibaw ko nga niliki ko na. Nahibaw ko nga tarong ka pagkababahay di ka. Salamat yun, ha. Pero uban kay lahi kayo uputan aw nimo eh. Idaot kinig maayo. Idaot ni maayo sa tao. Wa ko'y labot, anak nila. Pero sige lang. Sige lang. Kung kinahanglan ka gusto niya, yara ko ha. Anak ko napig ni Monica. Salamat, Ron. Salamat kayo sa pag-uban ako karon, ha. Ikaw pa, nga lakasikan ako. O sa tinood lang, Nick. Nalang ko hilay tuyo din mo. Unsa man na? Tsura natin ka ha. Pwede kami mong girlfriend. Yes, Ron. Dili na sa tika lang ngayon. Kinakita gid ako imong sincerity. Og nakita og na-feel na ako nga pinangga gid ko nimo. Thank you, Nick. I love you. I love you too. Nika! Cole! Maoday, ay? Ha? Maoday nakibuwag ka? Kay niigat pag yun kang ron? Cole, mahimo ba? Ni atas opisina. Wa ko ilabot bisag asa pa ta. Saman? Nabalaka ka nga madunggan ta nila? Nga nahibaw mo silang bigaon ka? Cole! Oh. Kung sa ba? Ay, ganun kinara si Nick kami. Wala ka mabay butasan, uy. Ay paghilabot ha? O ganun di mo kumahilabot, ha? Ako uyap ay mong ipagkaawawan. Di na ko madawat nga iya ni kibuhat ako. Sumbong tapos atong manager. Ha? Tanaw tag unsay buhaton nila ninyo kung makadungog sila og storya bahay ninyo. O sige, buhat na. Total, andan pa kayo kaubat-buhat ang istorya. O kung may tamo ba ganin, ano? Kaming duha mismo din ka. May muundang trabaho din eh. Magpalayo min din eh. Ron, unsa pwede mo ipasabot? Magpalayo ta niya. Um, Nick, okay na siya doon po yan. bisag asa pa tapuyo, Ron. Way problema na ako. Basta naalang gid ka. Salamat kaayo, Ron, ha. Mahal kita ka. Huwag ang pingang kita ka. Hindi ko gusto mawakan ako. Di malas man tuod ko kay nakauyab ko ni Cole. Pero swerte sad kaayo ko. Kinapulihan ni og grabe kabuutan, mapinanggaon, og mahal kaayo ko nga si Ron. Nagpalayo ming duha, og malinawon kaayo ang among pagpuyo. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.